Una sa nga tanan, piyesta, daghang piyesta ron, kay uban ng mga kapilya, hanang pista man, giisip man nga patron si San Jose. Sa akong parokya ang igigikanan, sa Sangi Madridihos Alegria, piyesta sa dron kay San Jose man ang ilahang patron. O ang pari dito si Padre Ray Kwe, ang kanhi parokyal vicar dinhi sa atong parokya. So alang sa mga taga Sangi Madridihos Alegria, mayang pista ninyong tanan o sa tanang mga kapilya o parokya nga nag-isip o nagbutang kang San Jose nga ilahang patron. So mayang pista. Ang akong gibasa karon nga ebanghelyo, ang ebanghelyo kini nining adlaw, dili sa piyesta ni San Jose. Kay para kanako maynungdanon kaayo ang pangutanan ni Felipe dinhi. Kung atong nainungduman si Felipe mao tong nagdala ni Nathanael ngadto kang Hesukristo. Ngarin si Nathanael ingon nga adun na bagoy maayong nagagikan sa Nazaret. So dinhi karon sa panghitabo sa ebanghelyo, si Felipe nangutana kang Hesukristo og naghangyo nga ipakita kanamo ang amahan og igo na kanamo. Gitubag siya ni Hesukristo nga dugay na akong nakikuban kaninyong tanan o wala ka ba gihapon nakaila kanako Felipe. So dinhi gipatinaw ni Hesukristo kadto kang Felipe nga nakailan na gyud unta siya sa Ginoo ni Hesukristo. Kay si Hesukristo wa man mulimod nga siya gikan sa amahan. Ug labi na ang iyang katuyuan, ang iyang misyon ining kalibutan mao man ang pagpatunhay sa buhat sa amahan o gilabi na ang paingnan nga doon na siya paingnan ngadto sa balay sa langit ng amahan. Pero kini wala makasabot si Felipe niini. Gani mas gusto pa niya nga makaila o si Jesucristo mismo magdala kanila ngadto sa amahan. Nya mao nang ingon sa Ginoo, nakikita kanako, nakakita usab sa amahan. So nini makaingon sa tabitaw nga dili man gyud sayop si Felipe niini sa iyahang pagpangutana nga ipakita kanamo ang amahan og igo na kana alang kaniya. So padayag lang po ni Felipe ang ato usab nga kasinatihan og ilabi na sa ato ang pagpangutana nga gusto sad ta nga ang Ginoo pakita kanato. Ginoo, kung tinuod ka, pagpakita ka nako. No. Pero diha sa tubag ni Hesukristo mga igsuon, gisultian sad kita sa dakong kamatuoran nga dili lang ta makamando sa Ginoo. Dili ta makaingon nga Ginoo buhatan ni. No? So gipatinaw po ni Hesukristo dinhi ang dako usab nga kamatuoran nga bisan og nakaila ka na sa tao dili kini igo nga kailan ako ini kabawon ako ana kay gani karon niining tuiga sa piyesta ni San Jose doon na may national consecration to Saint Joseph as a universal patron of the Universal Church. So, nini, ang katuyuan po nini mga igsoon, nga mutabang kanato si San Jose sa mga labi na sa kahimtang sa kaminyoon o sa pamilya. Mahimo siyang spiritual father. Mabisan og namatay na si San Jose, buhi yapon siya.
Na siya mutabang nato mo ni ang spiritual father nga mahimo siyang mutabang kanato sa kaminyoon o sa mga pamilya, sanglit siya usab, no? Nakasinati, no? Nakasinati sa pagpuyon ning kalibutan isip amahan o isip bana. O gani karon isip mamumuo, no? Nga sa iyang pagkamamumuo ang iya gyud nga gitagaan og dakong pagtagad mao ang pagbuhat alang sa kayuhan siyang banay, alang usab sa kasuguan sa langit nung amahan. No ni gani si Saint John of the Cross sa dihang gipangutana siya may tungod kang San Jose, ningon siya nga, I do not know him so well, but it will change. No, nindot kayo. Wa ko na siya kaila kani si Saint John of the Cross biya mystic ni siya. No, kana bang taas na siya naabot sa iyahang espirituhanon nga kinabuhi. No? So ingon siya nga, I do not know him so well, but it will change. So, pagsulti ni Saint John of the Cross niini, iya sang gipadayag nga ang iyang pag-ila sa kang San Jose dili pa gyud hingpit. Kabisan kita mismo tungod sa saysay ni San Jose diya sa wala ang kasulatan, wa man gyud kita makaila kay wa man siya pulong nga gi kuan. Wa man siya pulong nga gi padayag. Ang iya lang sa hilong nga nagtagad siya o gilabi na mi tuman sa sugo sa amahan pinaagi sa anghel. Sutihan siya sa anghel nga ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria. Gisultihan siya sa anghel nga Emmanuel ang iyang ngalan. Gisultihan siya sa anghel nga kagiw ngadto sa Ehipto kay si Herod nagtinguha pagpatay sa imong anak. Gisultihan siya sa anghel nga balik na kay namatay na si Herod. Gituman ni San Jose kining tanan. Gani wa siya magduda nga tinuod ba ning sulti sa anghel? Kay kita bitaw padamguhon ta moingon man ta nga sa may kahulugan ato pader. Unsa may mensahe sa Ginoo niini? Nya tinuod ba ning mensahe pader? Ngutana ta. Pero kang San Jose gisultian siya nga mao ni wa gi siya pagduda. Misunod siya. Apan bisan pa niya na nakasulti sa Juan sa krus nga wa ko kailan niya. Pero bisan pa niya na mausab kini. Mo sa nigi ini mga igsuon nga nining kapisahan nato karon ni Senyor San Jose na gani ingon ta nga espesyal kay sumapa ni Pope Francis atong tagaag dakong pagtagad og sangpit ngadto kang Senyor San Jose, labi na sa mga pamilya karon nga gisulay, labi na sa mga kaminyoon karon nga namiligro ng mga tao, no? Di na mutahod dining kaminyoon. Di na gani siguro magminyo, no? Di na gani siguro magpakasal. Wala na kasal. No? Pero mo nang sangpita kang Senyor San Jose. Kay siya mismo, bisan siya amahan ni Jesucristo ang atong Mesiyas, mitamod siya, misunod siya sa buhat o sa gisugo sa anak niya kaniya. Mao sa kinang gipadayag ni Jesucristo sa iyang pagkaanak sa amahan. Bisan siya dito na sa langit, mitamod siya sa sugo sa amahan. Wa siya magpataas sa iyang kaugalingon, kung dili iyang gipakita ngadto kang Filipe nga nagbuhat ako sa langit ng amahan. Pinagi, kung di ka man mutuo kanako, tuuhi ang buhat nga iyang gihimo kay kini iyang ipahinungod ngadto sa